bati mo pag-play na may mo na nga more practice. Oh, di ba? Dili more songs. More songs, more practice. So you will learn the hard way. Walay mo ingon nimo nga good job if dili gid good job. May to sa sax kay sa high school train ko tuntuon pero nindot bitaw ang sax no maka dili og tinuod gyud nimo nga ganahan ka sa kabutang og ingnan kag bati ma-empowered ka. Mas mugigil ka. Bahala gamay ra mo tan-aw ni atong podcast kasi nag-live po ang mga tao sa gawa sa ilang own lives pa. Na malipayon sila ba nasa lagi pang buhat. Maniwala ka sana sa akin. Na ikaw ang lagi kong dalangin. Paying ato ay minute layo na ka ba? Music din? To be shared here in Busay, but City Lights po. Hanta magpabukid na yung bukid. Really easy. So gikan ta nag ice plunge. Indot is pamate guys. Saway niya ninyo. Unsa man nimong masulti karon? Before ko nag ice plunge kay gikan ko exercise so medyo kapoy. Pero pagka sugod na ako humor sa kanang bugnaw na tubig, grabe. Ikahawas nyo guys na paminawag na inyong lawas, di ba gaan kayo? Tama, JT kayo sa gabi na ako. Nindot unta siya maka-ice plunge nagbuntag ting pang-udto ba or buntag tupadong hapon kay more energy ta ba. Kay mama na ako nabasaan na nadunggan gud ni Dr. Huberman. Kasi podcast pod nga neuroscientist siya ba. Huberman Lab sa Spotify sa Upan Minaw niya while mag-work ko. Tag 2 hours iyang isa ka episode. Grabe. Oo niya. Podcast gid nga long format lagi ko makatunan kay kana usa na makapag energy ang dopamine niya nga hatag sa imong lawas ang pangpalipay ba pareha na magsikag scroll TikTok mao man na hatagan kog dopamine na pang satisfy sa kan siya igsugod gyud nimo barog until mga 6 hours same kuno effect sa drugs daghan siya mga nailhan nga kanang either mag-withdrawal nga mga gikan drugs or kanang mga tawag kanang rehab mao na ipuli nga instead nga magsige sila padayon og take drugs mao ilang ipapa nila silang pa ice plunge o sigarilyo pwede mao gamiton og undang og sigarilyo it's their experiment wala mo ko kasaksi so minaw lang tani na prove sa nako sa una kay kabata ka mga dutag buhol nya maligo ta og katong spring isa kapoy katong adlaw kay di man ta kapuyon mao lagi lingaw di kayo. Nakabasket pa ganito ato maguman, di ba? Ligo, langoy, dugay kayo mga 30 minutes gud nga nilang nguyay sa bugnaw. Kay Cold Spring man. Hapon na to kay. Hapon do basket. Games pa. No magbustaan is kontra. Mga taga dito. Wala pa tay alam gatong ice plunge ato sa una, but karon nga nakadungog ko na mo day effect. Mo day to ang kuan, mo na day to ang effect. Wala baliwala na to sa una. So mo na itong ginahinay karon ako kaduhan ako kasuway. Ako kay first time bro. Kuan lang gasto lang siya guys kay mamantay ni mamantay natural lang ice diri di man para sila nga mag-ice mag-snow ana ato diri kay mamalit man kita yang ang tubig pa jud nato nga gikan sa gripo kay init gid kayo kay gikan sa adlaw igalas 12 piting inita igalas 6 init pa kay wa pa man ni hungaw ka init buwad pa kasi init dagag maka-experience ako kay katong igsuod pa lang sa tab kay mura kog baka feel gamay o kanang may pagka claustrophobic kay naghupo man ta. Gamay man itong tab. Budget man. Baril raman. So, mapamantay apuhon nato na i-upgrade. Ma-upgrade man ta na. Mag-block in na sunod. Kana agad. First experience kini mo kay imong mindset kay ay tugnaw di ko. Murag mo back out ka diretso pero suway gani na TL diretso. Kay feel ko murag ma'am ganay pinakadugay madutlan og bugnaw. So mo tigibot no ganiya gi to stop na kong TL nya. Sunod kay ako nang gihinahinay og tuslatan na ako lawas mo to kay nakaya ra na ko yang kabugnaw. Actually mao sa nay rason nga nung mag-ice plunge ang mga athlete dili ra na sa for performance reasons nila. Kuan sad gyud. Part gyud sa ilang brain nga katong akong gingon nga the more you do something adi ka ganahan kay magkadako na siya sa part nga brain niya. Mamura na siya ma-exercise nimo ba. Magkadako siya ba. So kana wala may tao nga ganahan mo tuslo bugnaw nga kuan gud. Ang normal reaction sa tao is bugnaw di ko ganahan nay. So if ikaw nga tao magsige kag buhat og mga butang nga lisod, ma-incorporate ko na nimo sa kinabuhi nga kaya ganito na akong kuan. Samot na ni ana. Nya usa po na sa akong nabantayan nga ang mga tao nga ingana baka nang bisag mahadlok kay mudayon
ako matakdan ko nila. Kaya pareha tong example, namin sa Medellin, Isle of Medellin, ang lag nila ram. Na naman nilayat isa, 30 feet, nang layat na tanan. Pero pag una, wag muna, kay manlok man. So, mura siya takot-takot, di ba nga, nakaya ganin niya, ana. So, ako pod nga, nagtanaw ko sa mga athlete, maminaw ko podcast na Joe Rogan, black belter man sa Joe Rogan. So, maminaw ko niya nga, every morning di siya maging ana. Pag tagpila ka minutes, 10 minutes niya, kanang lutaw pag ang ice, baka to atuagan niya, Okay. basic pa to. Iyahid kay everyday naman, so grabe na kay siya kuan sa cold. But maingon gid siya nga, di gid gyapon siya ganahan, hantod ron. Kaya magkabugnaw man, niya magka-longer ang iyang pagstay. So, kana ba? Ninot maminaw mga tao nga na, ninot kuyog mga tao nga na kay mo kag maapil, nga mabuhat ka bisag di ka ganahan. Kanang dili ganahan in a sense nga kanang way post, na may post. So nganong mag-cold plunge man na may dagang reasons, na may dagang study nga na improvement sa pag-heal. Samot na nato nga mag-exercise ta, mga laki ta nga mo lihok, natay mga sports duaan, natay mga run nga duaan, sa ato po ng suryaan karon ng run. Gamit sa gid siya. Yeah. Going back sa katong mga amigo nga akong ganahan kuyogon. Usa na si Ram kay blayat gyud dito nay kuan. Kita og kuan. Makikita challenge sa una pa man to kay mga young ones pa mi. Siya gid mo na. Si Edgar pod banglaag mi gawas. Blayat pa na tubig. Kamutis. Kamutis nga 50 feet to dito mo taas kayo. Grabe ha. Taas lagi. Paglayat niya una, nisunod ko 50 feet. Pero kung ikaduha na kay sige man siya makuyawan na siya. Ako man makuyawan na mo. Lain na ba. Personally, murag matakdan if na ako'y kuyog nga kanang i-try kog challenge ba. Transition to the run is mao po na nga ni start ko og dagan tungod po ni Junami. Ni ate. Okay. Ni-challenge mo ko niya to katong sa buwan ba. Just incoming pa, wala pa na nahitabo guys. So mao ta na first na ko run. But naka-run ko last week tungod kay na injury man si ate. So mo to ako and na si Jeff, suporta po guys Jeff, ato thank you kayo. Then unsa may experience ni mo to Jeff? Ikaw man ginadi do nakakita mo kas mga tao. Burag na kuan ko to nasuya og gamay kay indot i-jogging gid. May pag nagsunod ka na ako nagdaki. Mo lagi. Mo ta na akong plano niya kasi niya si taho na usam na dun. Actually ako nauna to pag padong katong nibalik na ko niya naka sa tubangan sa SMC side. Pagtanaw na ko ni mo ato nakana ko nga ako nga ako minidagan mas kusog man nidagan sa gym na ko siya to tinidagan. So mo to nakana ko nga kaya maning JP nga niyo 16 km kaya man niya niya. Wala na lang kaya dapat man ko magunahon na sa ako nga na ako dito ba nga. Bisag 4 kilometers pa ko na kuan pa 8 pa half pa ko ang nadagan na to. Or wa pa ganito kabut half is magsugod na gid sakit akong mga lawas pero di gid na ako tagdon sa akong back. Agika naman to injury mga 4 days ago na injury ba ko to. So na ni pitik sa luyo na ni pop ba. Ni honong ko kuan exercise. Feel gid ako ang sakit pa to. Nya di man pwede nga magpadata sa sakit basta unaw-unaon nimo samot man gud. Bisag asa ni may butang basta nakay unaw-unaon mo ginay mo ma-feel. Grabe kay power ang magunahon na gud. Kana gid. Wala nya magunahon na ka mahimong naa. Di ba? Grabe kay kana sana influence. Grabe kay influence. Kaya mao man gud ang imo magong hunahon na mo imuhatag gid og command sa tibok lawas nimo ana bisag feel lang nimo bisag nangatol ra ka nya mo na ka mura magsakit. Wow, ikatol ra to pero imo magingan nimo ko galingon nga sakit. O to mo sakit na inon. Kabantay ka nang way katol. Ya imong kauton. Mukatol man. Di ba? Tinod gina. Mo na nga na power sa mind. Kuan ba grabe jud kay siya influence sa imong lawas ba nga. Ara na pag kasabot ana nga ako na pong gistudihan ba akong kaugalingon, mo to magsige na ko gym, akong lawas akong bantayan og unsa gyud ang capability sa akong lawas. Para ato akong gingon nimo ganiha nga akong jogging sa una is 3 kilometers ra mo hunong nako. Kay sa una may nandan. May nandan nga 3 na kay okay na. Nag-goods na to. O nya dili na ko sigundaan ba nga mulakaw lag mapahuway lag gamay, nya mo padayon. Katoy kapoy na, kusog na heartbeat, undang man ko jogging. Which is ikaw, mag-jogging ka ron sa may style nimo. Mag-jogging ko kay labi na sa katong pag last Thursday. Mao ta akong pinakapaspas na pace. So ang first 2 kilometers to kay straight ginaway hunong nya ang half kilometers na para 3 kay lakaw kay di gid madasakit pud na sa kilid maglisod ka ginawa pero makapaway na ka kay mobalik mo diretso imong hangkuan kusog kay tungod sa adrenaline ba. Actually sa dagan
kadong na siguro kanina man ay gitawag nga runner's high. Runner's high. Oh, runner's high nga. Sa akong nabantayan po sa akong pagdagan for the past month is kanang gitawag runner's high is mo kick in as akong lawas. First time nakabantay ko is 15 minutes. Last na ko nga try is pag 20 minutes ara na ni kick in. And runner's high is mura kag hatagan niya og enjoyment while nagdagan ka. Mura siya mapawong ang mga kapoy kadiyot. Either kadiyot magdepende na usahay mo last na ko for 20 minutes. Nya depende sad sa imong pace. Na usahay nga kadiyot ra kay imong pace kusog sad siguro kayo. So kana ako 15 to 20 minutes na gid nga time. So normal lang nga jogging niya. Nayin magsugod nagpamati. Murag push sa imong energy ba nga ni-deplete na. Ya pasakog balik gamay, murag spike ba. Spike. Oh. So man ang uban nga bisag kapoy na koy makabantay nga nila nga sayo pa gani sa run kay gikapoy na. Makahuman gihapon sila. Kay tagaan man sila atong runners sayo og another energy. So usa na sa akong nabantayan sa akong pag-run. Man ay tabuan mo to ni run kag karkar. Ako karkar nilibot. Ato nilibot karkar no. Grabe kay Grason ba. Partida. Pero actually akong kuha na tong pag-run ako last week is mao gid ba ato kung di ba akong gingon ni mga time nga mao ni 2 hours and 30 minutes. Kay ang limit is 3 hours man. So ana ko nga first run man na ako hinay-hinayin sa kuning. So pagkatong 2 miles na lang na ibilin, anam ko sure naman ni sud naman ni sa 3 hours. So wala ko na balaka. Mo pag-abot yun ako dito 2 hours and 28 minutes. Ano ko, sakto, gina sa ko ingon, 2 hours and 30 minutes. O to, pag nakaunaw na ako nga, after na, nga, if di-push pa to na ako, mahuman to na ako either 2 hours and 5 minutes or 2 hours and 15 minutes. If nagsige pagid ko ka ng push ng kay push ba. O, ang nakadipon ako, ganahan lang ko na kay, sayo pa kayo sa adlaw. So napay udto, napay hapon, dugay pa ko matug ba, o. Dagan pakigbaton. Dagan pakigbaton, o, mo to nga, pag ulis balay, nga on, edit sa video kay same day man to na ako gi-edit, same day na ako gi-upload. Pagluto, pag lunch nagluto, paghapon tiwas og edit ano ba magsikag lako-lako sa balay ba nya ug imong exert in mong tanan energy. Murag ma-defeated para nako kay murag ma-defeated ang imong purpose sa pag-exercise nga healthy ka nya, mabaldado ka for one day. Mao na akong kabatian, mao na pud mag-exercise pud ko, magkuhan ko sa gym, mag-weight training ko. Either ang second o ang third ragin na akong up to failure nga mga sets. Dili gyud na nako apilo ng first. Mura na akong first ka ng warm up. Kaya if ako nang up to failure ang tanan akong sets, wala. Kurot akong kusog. Igabot sa balay, matuog na lang siguro ko diretso. So sayang ba? Ikaw mag-train ka sa imong balay, mag-calisthenics ka imong hutdon imong energy. Dili sa hutdon kusog kay mo na ako man akong gitunga akong exercise. Abuntag is mo na akong calisthenics na exercise niya ang gabi kay mo na ang jogging. Buntaga na ikamata na ko mga mata og malas G's man exercise din ko sa mga calisthenics. Pero ako gyud na alternate Monday is for upper body niya ang sa Tuesday kay mo na akong core. Pero ang hapon na permi ginaran. Ran gid mo. Pero tagadlaw ka mo ran. Sa karon na week wala pa na ako na tagadlaw kay bago pa mo balik ni undang pug 2 weeks kay tungod na busy ko sa Eskwela dagang di batonan. Pasag-ogon ni kuan gud taga usa ka continent kay pito ka countries niya upat ka sa gonon. Di madawi. Upat ka continent? Upat ka continent day. Geography nga kuan. Ilahang mga kapital unsa ilahang currency sus grabe. Mura pud nag-tourism nga kuan na. Kay kailangan gid mo makibaw kay pang international ninyo nga biyahe na. Marin ba toy mo or nautical? Nautical taas. Taas. Mo na gitawag deck? Tikadet. Hindi din kay tapak sa mabuslot ilaw mo. Katong ingon kay Edgar. Edgar ba tapak na mong oras sila. Okay, kanan doon nga sa kumigo. Ako gikumusta atong kuan episode 5 ato si Edgar nga guest or 6 ba something akong gikumusta si Edgar ako migo nga dugay na after 3 weeks pa ni reply dugay kay online balik ang bagang na busy siguro or siguro sila wifi dito. So ako gikumusta anam siya sige okay ra diri mo. Karon pag internet ako nice balik mo uli po doon tuiga mulaag na sa siguro mi maita makalaag mi malapas ko man ato di gid ko kalimot nga si mig bantay-bantay shark ba kay sige talog TikTok pa dako shark nalito sa layo kay tanan ang kami kay sige na mig paniid ba mag snorkel mi sige mig talog skillet kay business layo pa dito dai kinaman mi sa Sharks Bay pero mga bata mga anak kagamya kanang bago bitong mga babies ba nila panganon nila mga madakpan mga gagmay man pud mga nambos mga baybayon kay gadto na sila sa loud
Kanon man sila. Oh, sila may prey dito, di man sila top of the food chain. So, adto sila sa mabaw. Kaya na may mga gagmay isda dito, ana ba. So kami po dito kay taga diri ra gud sa mo. Pero kusog kay bawd. May mga kadlukan kay ang usa ka bawd kay hindi ba ya ka ma-auto balance oh, nya di ka bantay. Si Jimel wago ni naog sa bangka kinalo. Naglain sa damang tiyan ano kay Grabe king bawd. Grabe king bawd. Ana lagi ang bangkero nga. Inyo ni imno na yung Readers Dong. Alam mo nga. Oh, gamay ra ko yan. Di mi palabi. Tulo ang mga tulo ra. Usa pang nahurot. Lipong naman mi upat. Ako patay. 5. Upat ra di ka laki. Kaming upat laki kay upog man mi. Lipong mi nga. First time dito na ako ingat to kalipunga nga. Gamay ra kay mi. 2 shots ra man siguro ko. Bali ni balibad ang bangkero among itagayin. Ano nga. Di lang kay nagsakay ba ya. Na, kuya sa kay kasi malipong apil na niya bangkero. Hurot yun. Imbis adto may magaling na ping rasdol adto gimigdad og sandap may bantayan. Puliton gino nga to. Patay. Pero linga day. Nakoy video ato. Nakahimo ko tag duha ka reels akong ipa-upload si Ferry sa isa. Ang katong mga video nako, wa gyud dito ang lingaw. Ang lingaw gyud isang the moment gyud ba. Kanang naamo dito ba. Kasagaran na mag-record ko, wa ko nagtanaw sa akong kamera, nagtanaw ko sa mga tao, nagtanaw ko ana. So manang misconception og kanang view sa uban nga once ko no magsikag picture wala ko no ka sa moment depende sa gyud na nimo if kamao ka og aware ka sa imong gipang buhat kaya ako bisag mag-video ko or mag picture ko is maka-conversate gyapon ko nya maka-aware pud ko sa kuan napagyapon ko spatial awareness sa palibot actually mamadlong bagani ko bisag nag-video ko nako na kay matagak na kanay nga na ba kay anad naman kog multitasking una gina na ako nabantayan ang ingana is nato mga laki sa games. Bantay ka magduwag Dota kay aware kay ka. Aware kayo, grabe. Map awareness. Map awareness mga. Tanaw ka diskilid. Tanaw ka sa map. Ana ba? Pirmi ka mag-ana, pirmi ba? So ara na nako na bantayan nga katong pag gamer na to sa una is nato siya nindot gyapon nga nahatag di pud to puro batera. Aside sa nga nakakuha kag migo, nakabanding mo, kana pod skill pud na aware ka. Bantay ka nga signana ta sa real life kay baka kita tag mga danger. Oo nga, ayaw na ko na, arita diri gamay. Depende ra gyud nas tao, maniid ka sa imong kay baka mo internalize ba unsay nakuha na ko ato, unsay nakuha na ko ang hiningan ni. But dili lang pud sa kanang to the point nga kanang tagaan bitaw bias nga nabitaw ko makatunan na ning duwa, permi na lang pud ko magduwa. Bati na pud na. Bati. Usa man na sa akong giundangan ba, undangan gyud og duwa kay para nako wala na mo gud koy life kayo outside nga pareha tong nami laptop diri tulo ka buok. 5 mi kamok man nagsuon. So ang tulo magduwa. Permi di gina mabakan ang tulo ka laptop. Tigtanan ako tulo mi ka buok. Tulo ang na-occupy sa pagduwa. Nga instead nga kana magstorya mi, magbanding mi, magtanaw din TV diri or magduwa ba mi kunsa. Lahi nga kana physical. Face to face ba or physical mag-basket ba dito sa gawas. So ako ana mong oras niya tibok adlaw ba. Magabi na lang niya. Way buhat nga buhat. Ang paglimpyo sa nirula, ang pagpanrapo, ang pagluto, ana ba makaligtaan ang mga ubang butang ba. So usa na sa akong giundangan sa paggamer. Ikaw ano na undang maka? Ako, murag kuan gid sa kabubot ko kahit lang kakawa ba na lost interest ba to. Tungod mo sa datong kuan kanang wala ni kaduaan. Ang panahon ginangitag pamagyo ay undang na. Silbi na mo ko ilang kuan to. Napuyo la lola katong si kay Mark o kay Martin. Dito mo puro. Tapok mo. Sabay ro na tanaw sila sa Linda. Malingaw ro na lang na sila mga surya na sila lalis. Ay makanimdam ko nga. Mao man akong nadak-an sa una nga nindot nga dynamics puro milaki ba. Nga og naay pagahi isa kay badlungon gyud nga. At kon dito ba ana ba? Dili bitaw ka nang bibibiho na nawagi mo bibi nimo nya og naay bati kay sinuluban or bati kay kag buhok badlungon gyud sa inis din mo ko ano. Wala ko gaganahan na to kay nindot ang dynamics. Naprangka ba? Wala bitay ka ng kan or bisag dili man gani nila sakiton og storya. Gaan nga nila another option. Kanyo nindot man ana ba? Kay dili man pod all that time nga na energy ang tao mo prangka. Ano ba? Bisag ako kapuyan mo ko sa ano bahala na tiguwang na. Wala ko sa ba. Speaking of pandemic, nagunsa man kadto pandemic. 3 months to kana ako sa mua katong dili pagid pwede pagawson. So, bato to no. Ato ko nag-spike daw email katong first 3 weeks sa mua. Kay maram gilingaw. Kay di mo gimi pwede makagawas-gawas kay makita na ka magawas kay report man dayon. Di mo pwede makapisikal ba. Good thing po dato kay mura man nag-compound na mua. So makadua mi makastoryanan mig duol. Makaliwat ra makaliwat poros.
Ato sa pod niuso ra tabanog ito mo to. Mana mo sa kalingaw mag-eksperimento og mga tabanog ba? Dili pagawson pero mapagtabanog. Oh, gahi kayo. Mura di katong init karon nga gikan silang init niya nag-road bike. Utong tutok nag-road bike mo napabukid nabiyas mga tayo gahi kayo. Mao ganing gi online ka na wa gi face to face ang klase kay itong skate ang mga buwan Wala gyud mga buwa kay nag-road bike. ang ligog dagat grabe. Ligog dagat Ay, mga gahi. gahi Nagi mga gahi in every generation ba di gyud na mawag. Mo na sa dako nga malipay na lang po ko sa ba kay bisan pag magsingir tag reklamo nga mga generation bag-o karon kay kuan na kayo, lahi na kayo na namang gid gyapon gud namang gid pinibilin wala takita kay Okay. di man po na sila showy kayo gud bisag kita sa una magbuhat ang mga pagahi kay di man kita mosaba ug na makakita wala mo ya. Inayahay ta diri. Oh, okay. Kaya huwag mapabadlong ka, niya mo ipakita kay Oh. ingnon man gagod nga napabadlong na lang gani ka, imo ba yung ipakita ano? So di gina maayo mga pabadlong. But dili po ayo na lang po na mga pabadlong nga kanang makapasakit kag lain tao, ayo na nga kana lang mga binuang ginagmay gud ka. Ma-exercise gamay ang imong humor ba. Kuan dili lang harmful ba? Ayo na lang nang aware gid ka nga maka-harm gid sa ubang tao. Bati naman na. Mambot na akong gisig ko na sa una. Ambot lang, ugak ko ra ba, but mao gid akong hunahuna sa una pero may pag-high school nga. Maglingaw-lingaw ko basta at least wala ko matumban lain ba. Ano ba nga. Pero na mga mayor sa klase nga magsibadlong o badlongon ko kay. Well, magod akong pinaka-grabe gid badlongon ko pero may first year to fourth year ko kay kana mulingkod ko sa guest chair. Kana bitong ibutang lingkuranan sa Luyo. sa Luyo. Di man na palingkuran yun. Kaya para lagi ko na sa principal. Kana para sa na mo Madre. kuan Na mo visit. Ako di mo madto man gid ko kay mo may akong ganahan maginusara ba. Kay di lagi ko kasabot sa una sa maestra kay mo na man nga ibalhin ko nila og lingkuranan every period man. First grading, second grading, ibalhin mo ko nila kay og kinsa ko no ako matapan, matabian ko no. Kay matakdan ko no sa katabian ba. Oto nakana ko nga ari ka ko sa guest chair mo lingkod kay para wa ko makatabian. Tapos ang ending kay buringan na po ko sa guest chair usay. Mana po ko nga, ay na mo puli ba? Mana ko nga, si puli ka, ato ko sa imong lingkuranan, ganahan na ba? Kaya na, ganahan mo sunod na ba? Kato po na nga katong mga tapad nila, matakdan, murag masamot ba? Ana ba kay, murag, kuan man, kanang, arira ko kabantay nga murag, na yung mga tao nga na, murag, ang ilang attention ba? Matawag na sa uban nga, attention deficit, kanang ADHD, but dili man na ADHD nga kanang, mangita sila attention towards sa ilang self nga ilang kuha ng attention sa uban. Actually na ADHD nga ang imong attention di nimo mahatag sa usa ka butang. Palitan na nagklase nga maestra. Di nimo mahatag imong attention ana sa nagklase nga maestra kay para nimo boring na. Parehan ako sa una, sporty gyud ko pag high school. Pag grade school o pag high school, sporty gyud ko. So ang kana tanang klase diha, tanang education nga ihatag nila sa whiteboard. Di gid ko ganahan maminaw. Pero exam makatubag ko kay wala ba kanang murag nataphaw nga nasud ba. Ika na ba makapasar ka po niya na po ubang mga magic. So ana ba? Ang ako sa una is ganahan gyud ko mulihok. Di gyud ko ganahan mulingkod. So moto wala ko na self-diagnose niya pero makaingon kog na ako'y paggamayng attention deficit sa usa ka butang dili ko grab attention sa uban. Akong attention di ko kabutang og attention sa usa ka butang. Kay ganahan gyud ko mulihok. Nya nakunaw na ako, what if gaan ko og another type of education like boxing, taekwondo, muay thai ba, anything physical. Sure ko, mo excel ko maayo. Running baron, basket baron. Kay ako energy ato, di kagawas magsige murag naana ko pirmi ba nga. Saon man ako mo na ini gawas, sayaw. Practice sayaw 2 ka oras, mo alas 6 nya igumag alas 6 computer. Kanang adto na mo active ang kuan ba dili mo ko ganahan sa klase. Ari na mo ko naganahan sa klase pag college kay ako na maging gyusab na dinay maayo da ug di ko ka-graduate og college murag ana ko na ba ug di ko ka-graduate og college maglisod gid ko kay naalkansi naman ko pag high school. Yan nausab na ako ang mindset fourth year na padung na graduate kay daga na kay prep talk ang mga pare kay magsige daga na kay pang storya mga madre kay daga nagstorya mga maestra mga na naman nga dong pagtarong na dong pero naigog gus pare niya ako na lang to sige sultis pare but nindot gid ito yung message nako nga adto ko kamgo ba nga bitaw no magtarong na siguro ko kay
Namo ko potential ba? Dili lang gid siguro sa klase pagkakaron. Di pa ko ganahan mo tuon og anything academic. But kato akong ginahinay. Pag college na, usa bro man pud. Ikaw kumusta man imong pag college nimo, pag before ka sud? May to sa SACS kay sa high school kay kanang gitrain ko ganang tontoon pero panagsaragod ka pa magtuon. Pero nindot bitaw ang socks no, maka kuan ba? Kana bitong ma-challenge ka kay Oo. ilang mga pangbuhaton ba kay kanang baguhan ka. No. Nya mo to pag senior high nako nabalin ako yusin na. Abi na ko ganang lisod ng kanang sana maritime na pa ang kuan day preparation pa man ng senior high man kanang basic ra kay ba. Ah. Kanang kalma ra kayo man ala. So wala na ka na culture shock pag abot wala mo na ako college. siya, Mm. Mo to pag college karon ako third year balik nagsugod tuon. Yun. Mm. Kaya pa man. Actually, mausad na ako na feel third year o fourth year, adto na ako nagsugod og tuon gyud nga kay tuon ba. Mm. O first year second year kay paano man easy pa man. Actually na ako'y ganahan tubagon. Pinindong ko naman day ko yung mga question nga. Question O gikan sa mga oh na ay. hindi tubagon si Sir Lindo kay. Na siya pangutan na. Pindot kay mo video lagi nga kanang but basin pohon maka oras kay kuha man gyud kita oras. Lisod kay ang oras. Ang oras no is kuan kanang free round ta siya. Pero mao po'y pinakamahal kay di man nato mapalit, di man nato mabalik. Ayang pangutana is yun sa kuno nako bagkaybaw og daghang instrument. Interesado siya kay musician man sad siya. Sa tech siya nga side. okay. Mixer. So sa akong mga naibawan, drums, guitar, keyboard ug bass is kanang upat dili gina sila sayon katunon. Okay. Then ayaw mo pag unahuna nga ikaton ra na ako kalit-kalit one night, 1 week, 1 month, 1 year. Wa gid na ako gingana. Grade 3 ko nagsugod og guitar. Pila may edad ako na 7, 8, 9 years old. 9 years old. Oh. So nagsugod ko guitar, maka-practice ko mga thrice a week or 4 times a week. Adto na ako nakakat-on og bass pag first year college na. So pila ka years ang nilabay. Mm. Sunod is bass guitar first year college ko. Makaingon ko siya ang easy nako nga nakat-on kay naman ko teacher, naman ko mentor. Nananggid mo ko ni Papa nga pa, mo enroll ko bass. Mm. Kay ganahan ko sa mong banda na bahista and wala may mo feel ana, wa man kamao. Ako ang mo bahista. And I was the leader of the band. Ganahan ako mag-gitarista, but may man among gitarista. So ako na lang adjust, maari ko sa bass. 8 sessions to learn the basics of the bass and some groove nga maka-play na ako mga reggae-reggae. Ato na, confident ako mag self-study og ako ra isa. So after 2 years sa bass, naana ko drum set, nag-practice ko og drum, but dili gid nga kanang katong to know the fundamentals o basic lang, basic nga basic grooves. And another after 1 year, nanay keyboard, naa ko dire pero wala gid na ko ma-practice ang fundamentals pud kay daghan naman ko dapat tunanan, napay bass, napay keyboard, napay drum, daghan naman sila kung himunon niya, napay gitar, napay tagay. kana di gina mo. So dili gid ka maka-focus na. Aminado gid ko na sa una nga naa ko opportunities, wa gid ako dawata. Kuan na ba wala gid ako giduk-an ba. So ari na ako naka-practice sa drums pag pandemic kay naamang kas balay, wa man kay choice. Wa man kailan Wala baton. ko kailan baton. So akong iset up akong drum, butan ako limpyuhan, akong gikuskusan, tanan kay nataya na baya dugay ba na Wa magamit. magamit 5 years man siguro or 4 nga na-stuck ra sa nagtambay ra stock room mo. Kay after graduate, trabaho ko 3 years, wa man gyud nako mahilabti ang drums. Sige mo trabaho. So mo to pag pandemic akong gi-studyhan balik. Karon nakat-on ko gamay drum, naka-play na ko sa banda, nakatukar na ta sa gawas, maka-drum na ko, ni-appeal tag Battle of the Bands. Ang keyboard pod 2022 na ko Nagsugod. nakasugod gyud og duko gyud nga. Mao ni ang kuan, mao ni ang role. Mao ni ang role sa keyboard. Actually, complicated kita na ng keyboard no, daghang kay white, daghang kay black, but it's actually easy once the more you understand it, the more it gets easy. So mao na nga if you want to learn the keyboard, just try to kuan lang gyud. Just try to learn lang gyud kay makaton ra gyud na ninyo, di ginalisod kayo. Maybe lisod siya in a sense nga pang pro, pinabithoben. Grabe na kaya. Kay lisod na mga ngana na naman ay another level good nga imo tug karon. Lawom na pud kay nang rabbit hole na. So, ari lang ra motugkad lang tag murag nay unsa gitawag na sa dagat nga nay tangkil. Murag mo na kanang reef.
Something rape, ringan na ba? Kung si tawagan sa kanang murag trench, something na ba nga. Sugod ni mo ana, nga bawa pa na siya niya, mula ang gamay ana. Yan na na ikalit nga lang ngayon. Kanang Mao na sila nga blue lang kalit ang dagat ba? blue lang kalit ang dagat mo na. So ang pangutanan ni Sir Glindo is yun sa nimo pag kamao og pag maayo naa na steps. First is imong sugdan. Second is you have to study nga duk-an gyud nimo. Third Consistency. is actually to play in front of people. Oh. So, dapat na magtanaw nimo. Mapil ba kag banda. So, ang kana siya, ang third, ara na maglisod ang ubang tao, dili sila makasud kay di sila kakitag bandmates. Mao na kabantay ka sa Cebu musicians, daghang gid magsipangita. Looking for bandmate ana, wa pa ko experience. Maglisod gyud na sila pangita kay kinsa may makuha nimo, way kinakaila nimo. Mao na, ang the best bet nimo is kinsa imong mga kuyog dagko, imong mga kailadan, mga high school. Ako, I'm very blessed dato nga ako mga classmate o mga barkada pag high school is into music sad. But dili po to sayon nga nakahimo mig banda kay when we started 8 mi kabuok, puro singer 7 kabuok. Ako ra isa may gitarista. Pato nakana ko dinhi mahimo. Pato nagsige lang tag padayon ang isa dapat mo transition gid ka mo drummer ka. Ana ba? So dapat adjustments gid mo puro ganahan gid mo mapurman yung banda. So kato ang third step, dapat mo show ka sa imong gisugdan, kung sa imong gi-learn, imo na i-show sa mga tao. Kay paspas man ka makat-on ani sa third stage naman kay tinuod ng mga comments. O bati imo pag-play na may mo na nga more practice. Di ba? Dili more songs. More practice. So you will learn the hard way. Walay mo ingon nimo nga good job if dili gid good job. Kuan man na mag-abi man ka nga abi kay gi-komentan kag bati, madaon ka. Dili og tinuod gyud nimo nga ganahan ka sa usa ka butang. Og ingnan kag bati, ma-empowered ka. Mas mogigil pag Mas mogigil ka. Nako, bati day. Akong kunon bi. Ako maninduton pa. So mao na siya ang third stage. So naa diha ang mga tao maungot, dili sila kaabot or di sila ka push through to the fourth stage. And the fourth stage is teaching. Okay. So mana na magibuhat karon. You have to take mentorship gyud. Na kay menti na kay tudluan kay ari gid nimo mahibaw-an og unsa gid ka. Kay dili makaka-teach og something nga wala nimo. So dapat maninguha ka. Pag ana na ako nga napang pwede daghang mahibaw-an, nya nag-teach nako. Mobalik ko sa stage 2 bi. Nga magduko ko, study ko balik bi. Moto, nagdungan ang tulo. Study, play ta sa gawas, teach my students. So kanang tulo. Akong gi puli-puli. So moto nga time ang grabe gid kina ko music. Kabantay ka nga mo play ta dito nya ikaw mag-stitch ko. Nya practice pa, napatay practice. So ana ba dili siya sa iyon. So if kamo ganahan mo nga mo learn multiple instruments, focus lang sa gyud og isa. Pareha atong gibuhat nga pag grade school, guitar. Years gina siya mo take. Dili gina pwede nga imong dungano ng upat. Patay ka nag imong dungano ng upat. Ma-overload ka. Di ka na may uban mga genius kaya mga 1 out of 1 million na mga prodigy na gina sila, but I'm not one of them. Normal ra ko nga tao. Taga-upon ra pug ko, nagdako ra pug ko direk mga migo na mga basagulero. Di ko special but nakaya siya. Mostly gid nakaya siya tungod sa parents nako. Kay supportive kayo. Dili lang in terms of financial nga ila ko tagaan og gitar, dili lang ingana but also through their words nga usa lang kasipyat ato ni life ni present ko sa una niya nay moingon sa akong mga papa or sa akong mga maguwang nga undang lutuon kay ayo. If nain line usa nga ingana ningon ana, ba ko kibaw if makabot ba ko gingani. Bata ba ka, fragile ba ka? Fragile ba ka? Pwede ka muundang kay masakitan ka. Papakailas mo kagalingon. Pwede ka nga mabot kag drugs. Pwede ka mabot og kalit og drugs. Kaya music ba duulunon ba gid kay na og mga bisyo. Kay ang music enhancer mangud siya og kuan emotions. So if baka na ka nga tadi, baka na ko niya. Ang mga tao way believe na ko niya. Naadri ni nagmariwana akong kilid. Kay imong migo nagmariwana sa kilid. Mo abi ka paswaya daw ko na bi. Actually ako sa una, naidagang kay bawa ni mga tao. Di mura kog di smoker or nakasway kog smoke.
nakasuway ko usa lang kagabi nga nismo kog katunga sa Steak. kaha. Grabe. Oh. But adto din na-realize din ako pagkaugma kay wag tang man akong tingog. Naagi di ay bati ba nga nagpakayay kapag kagabi ugma wa kay tingog. Bati kayo. Nya dili man pod katong kaha nga katong 20 kabuksod kato man tong nipis ba. Pila ra tisod dato sa una napuo ba to? O napat na nipis nga choice ato dili katong daghan gid kay ba. So mga 6 pieces siguro or 5 naurot na ko yung gabi kay nawagtang man sa akong kwarta ato nga tinigom ba. So Burato rin mo gi-kuan. adto na ko gipagawas kay di pa mo kumainom og mainom ato. Third high school man siguro kato. Papo naka-kuan gyud og ginom-inom nga kanang lingkod gyud story yung problema wala pa man to. Mo to naibong ako mga silingan nga kuyog nako. Nga na nga la o biyalo tin smoke pa na nako nawagta kong kwarta kung tinigom dako kay to nya. Naibong gid sila. Nganong nay ngato ko. Ano ko nga dili man gud sayon gud gipila gud to ka adlaw na ko gitiguman na ba. So pareha po na sa kanang sa music. If na kay problema mas gatan or kanang giingnan kag bati niya, naa ka dihay madali-dali og kanang pawasan, marijuana, mga drugs nga na, madagid ka. So, grateful lang pud ko ato nga ako mga kuyog ato pag high school nako is dili ka na mga grabe ka bisyoso, wala nag-drugs, nay nag-marijuana pero di man ko magsikuyog ato mga nag-marijuana. Katora man inong nagsigarilyo ako makita, sumoton, nanay ka pa ni garilyo sad ko. Murag igor na siya paragam or Suway lang yun, kanang nisuway lang yun ko ba niya, nindot man. But gitagan siguro ko sa Ginoo ka ng ana ba nga ayaw na daasad siguro tong stress ba so nagsagol-sagol na anyway it's very long it's very pa naman kanang dugay naman kay to murag half pa to sa akong kinabuhi ato 14 siguro ko so dugay na to and kadiyot ra kay tong wala to nagdugay and ikaw nakasud kag mga vices inom ra kasway sugod ka ng smoke pod pero bata pa ko kanang so yung kanang curious lang ba? pop Loan sa din eh. Ang motong gisoyan patay na nasimutang mama bawg sigarilyo diha ra. kay pilit ng ginang sigarilyo gid dugay na mo nakahimdom ko ni kuan ko sigarilyo pag nanakoy trabaho ni suway ko ba nagiinom niya ganahan ko mo kuan sa storya mamarog man na mag-inom mamarog man na sila para mag-smoke kaya ko mo koy nila dito so to nindot mo kay storya mas lang nga ikaw Melo to anak ko ang baho na among gid mapawong man ang baho sa inom nimo sa beer ang smoke gid simutan so alam ko nga di man ni mayo gid di di mayo so akong iswayan sunod nga magdana ko mouthwash magbutang ko mouthwash akong bag kay para out na mo tagay magudo ang kuan sa call center gid sa una pampawas sa stress ba stress reliever kay panggabi gamay ra tog tagayan pag yun samot mo to nga unhealthy kayo og nakakita mo sa una og ikaw nakanumdum ka katong tambok kay ko ba nga last na ko nga katong tambok pa ko is 78 man 78 niya nanas mga 60 siguro karon 60 kapin but katong nagsikog jogging na nagpadaot gid ko but wala ko nag-gym is ni 59 gid ko then karon na siguro ko sa mga 68 ambot lang but ko call center days is kon gid kayo stress gid kayo samot na inyong schedule is shifting kanang sa busab na kamoy opener una nya sunod kay closer na pud mo nya layo kay gap ba maguba gid mo badiklak ba anyway I'm glad nga nakabalin ako daytime nga job para makabuhat kasi mga grand bato kana gyud murag taas ang adlaw ba kay out nimo napay gamay adlaw nya baka ako na gym para mato kong gym dili pangit-ngit nya normal lang imong body clock dili ka nang nocturnal ba nga tuog ka og adlawan nya mata kag gabi daghan gyud nag-effect sa imong health bali ba ang sun ang atong lawas man gud through ages through thousands of years ato pa mga ninuno sa una mga sukat pa nagsugod ang kalibutan is matuog gid ba ang tao igagabi yang adlawan is tingmata so karon ra na nausab nga naa nay mga bagmata gabi mata gabi bag-o ra gyud na nausab so mayabag gid ang imong lawas ana di ka illa ba circadian rhythm bitawag ana nga kanang maigog panit imong lawas kay kibaw siya nga dapat mata ka mao na nga kana magpainit ta sa atong health manglagta magpainit ta okay mao man na atong routine mag-earthing ta magtiniil ta kikibaw man imong lawas nga once maigo kag init tingmata ron unya mag-call center ka padung ka uli maigo kag init makatawag di ka imong lawas mingon man nga tingmata ron na wala sa una iguli na ko muli ko alas 12 imis matug na ko dapat alas 2 para mo duty og mga alas 9
Di ko katug. Murag hoton sa akong lawas nga dapat gabi ka matug ba ana ba. Bati yung kinabuhi para nako. Dili gid para ako ato. Dili mo tugma sa akong mga ganahan ug sa akong lawas gid ba kay I've been true to my nature naman sa gid siguro. But ako survive ko ko sender. Total of 4 years man siguro. 4 or 5. Tugay pod. Inyo hapon po sa barko mag Kana isilis gyud po na. ilis pod. Oh, makandaman ra mo po na nimo. Karon nag-practice naman ka kay buntag na mga matug. Pero magunsa makagkuan, magkadlaw na ka. Kana tanong sa lida. Netflix. Daghan na kay salida Netflix pud. Dagan pod. Dagan na kagapilian. Daghan na ako gay usahay kay magtanaw ako kay wa ko napilian. Tungo sa kadagag choice ba. Sa Puros man ra bang indot. puros nindot daghan. Makapili ka. Ako style na kay sa puros nindot pili naman ako diretso. Na bahala na ba pick diretso. Kaya samot na na top 10. Mabasa ka sana. Kunya dako ka nag-chance pud nga di mahuman. Makatug na ba. Kay murag sobra naman lang sa akong oras sa adlaw nga akong mapaplay og salida. Man ako duty, man ako gym, nagtuon. So kana siya pang last reward na siya nako ba? Siya ang reward ba? Yang reward kay di na to ma-enjoy kay di man mahuman. Ang ending kay kaugma kay makalimta na. Ito sa tayo tabo. Last. Yan na ba? Maka na ka ba? Pero gindot sa day kay ang yang effect ay makatag sa siya kanang para makatugon di ka ng imong lawas paong na gid ba? Bitaw. Kaysa Relax naman. kaysa magkuan ka mag-scroll ka sa Kana Facebook ba hate kay ka na mas dugay pa nun ka makatug. Gid. Actually abi sa mga tao no nga ang product sa Facebook is ang kanang mga features, kanang mga messenger, mga chat, na video call abi sa mga tao nga mao na ang product sa Facebook sa Meta. Actually dili man na mao ang product ni ang product is you, ang tao kana mga mo-post kita kani atong gipa-post kita may naghimo aning content so atong gipanghatag sa mga laing tao mao nang ako yung hunahuna pirmi nga bahala gamay ra mo tan-aw ni atong podcast basta nag-live pud ang mga tao sa gawa sa ilang own lives ba na malipayon sila ba na sila gipangbuhat okay ra gina nako wa ginay problema nga di mo tan-aw or di mo maminaw basta kuan lang pud mo ako ang ganahan lang gyud mabira is kana mga tao nga grabe kay mag-scroll nga wa na sila mabuhat, di na sila kalutog paniudto, di na sila kakaon og saktong oras, di sila katog og saktong oras kay nagsige na nag-scroll. Oh, lang ari na lang mo tanaw sa atong podcast kay napo man makatunan. Dili man basi di mausab inyo hang kuan day, mindset day. Oh, daghan actually nag-usab. Naay ni Jim nga migo ni Martin nga nga na-inspire siya sa katong Jim nga podcast. Jim siya. Nakoy mga amigo ron nga mo chat mana atol asa ka gym na induta dihay ako na punto bagon but the biggest change nga ako nakitaan is sugod ato magsigi kog story sa akong mga gym dili ba na nga panggara-gara ra akong mga story nabi gid ko'y purpose ana nga pakiton ako ang mga lucky ba nga ug magsigi sila gym ingani sila sa kafit ingani sila kakusgan kaya ang lucky ba egoistic ba nga ato na kaya man nialot nga ni suwayan daw nako bi makaya ba good for you, musuway ka. Pero magsige na lang ani kag gunahon na lang, kaya man nako nya wa kan lihok. Suwayin na lang, kaya ba gid nimo. Mura gud ka ng boxing go, dagan kay mo nang tawo sayon ro na boxing. Suwayi ka na kulatahon ka nya wa kay choice, di ka kagawa sa ring. Suwayi sayon ba. So, na mga tawo nga ma-inspire, akong giihap. Sa Itriyon sa una, ako na ibawaan nga mo gym is upat ra. After atong naghimo ko gym nga podcast taga na pila sa ako na bantay rag 9 na kabo almost 12 akong gihap grabe sa Itriyon na sa Itriyon nga 100 people 100 ba ta kabo 110 arana kaya may uban nga wala sa group chat nga kuan wala sa main group chat 12 ka tao akong gihap kay makakita ko sa ilang story makakita ko sa ilang post or mo chat nga na ako diri ron ana nako daghan na nay sa una upat ra man to sila. So, ang katong ako mga pag story akong pag-post akong mo-chat ko nga, Monday boys, let's go, kanang may ano. So, naagi mga tao nga nada. And nada sila, di man na bisyo. Maingon tag bisyo, magsige na mo pamalit dihag mga kana protein, nya, di mo exercise, kana bisyo na siya. Dapat inyo na sa gulang yun, kuan, paningkamot. Ako, mag-protein mo ko sana, mag-protein powder mo ko. Kaya supplement mo na siya. But dili na siya cheating. Ang cheating na is kana ng in-answer na gyud nga kanang padako na paspas na kayo kana mag-inject na or unsa pa na diha
steroids kana. Okay ra na mga Powder, okay ra na. powder, okay ra na mga creatine, wala na problema kay paano naman supplement naman lang na napoy uban nga mag testosterone boost. I don't know, wala na ko pa-if gan mo yung ganahan basta ako testosterone boost na ko is Bombay. Bombay nga pure. Oh, natural ba? Oh, natural ba? Ang sa ka Bombay, hiwaw na nako kaupat. Nya 1/4 ana ako na ikaw no bro. Mao na nga sa akong weight ug sa akong height, kusgan gid ko kaya akong testosterone boosted man. Tungod anang raw na ako nga makinahon. Napa koy luya. Kanagid. Oh. Oh. So daghan ko gitake nga kanang dili kaya sa uban ni take ba kay kinsa may ganamay ng luya, kinsa may mukaon og Bombay. Makahilak magi kang naghiwa pa ka sa mo gi mo kanon. So kana ba? Daghan ang na-inspire. And I'm very glad nga bahala nagwala no gains for me ba? Wala mo koy problema ng gains kay gains lang ako no, pwede mo ko makapaningkamot og ako, pwede ko mo tukol business ako, which is naginahinay punta kani atong t-shirt kani kung ano no, na bay na malit sad. So na may arata mangwan sa kanay nga nang pagi kay namang gud nga influencer good nga murag count sa sistema ba nga banda ka na musikat. Nya daga na kay following nya. Buhat di kinabuang. Oh, kalit lang dahil bati di kitog binuhatan niya. Ako yung kahitan is mga unfollow gid ko og mga taong sikat basta ilang advertise at the end of their videos ang pagsugal Kanagid. kay against kay ko pagsugal. So, thank you Jeff. Nice one, nice session. Salamat sad kay nakabalik na sigug kuan. Bitaw. Gidugan na sa to. Sorry na sigug balik. Alright. Tukar tagamay? Pwede ra. Sige. Ganito man ako, simpleng tao, ay magyayabang ko lang sa'yo, ay ang pag-ibig ko sa'yo, nag-iibag na bago, kahit na anong bago, ika'y masusundo. Ganito man ako, simpleng tao, ay magyayabang kailangan na sagutin ang aking hinihiling. Nais na maparating na di paling dadaloy ang luha. Muna sa rantusa, di kailangan magluha kahit pa sa pag-ibig ko. Ang pag-ibig ko, maniwala ka sana sa akin na ikaw ang lagi kong dalangin. Maniwala ka sana sa akin na ikaw ang lagi kong sa pag-ibig ko. Nice. Let's go. Habang tumutunog ang gitara sa akin, makinig ka sana, dumungaw ka sa bintana na parang isang